Mayong gabi kanatong tanan mga igsuon diha sa Ginoo. Salamat nga kita nagapadayon nining buluhaton nato lisos kinabuhi. Ug hinaot pa nga atong iandam ang atong kasing-kasing alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios karong gabi una. Ako kamong awhagon sa pag-abli sa atong mga Biblia sa ikaduhang Korinto kapitulo 6. Ikaduhang Korinto kapitulo 6. Ug atong pagabasahon ang mga bersikulo 14 ngadto sa 18. Nagaingon maigsoon. Ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingong kauban sa mga dili magtotoo diha sa maurang usa ka yugo. Kay unsa may kumbuyahan sa pagamatarong og sa pagkadautan. O unsa may ambitan sa kahayag og sa kangitngit. Unsa may uyunan ni Kristo kang bilyal. Unsa may iya sa totoo nga kapakigsaluhan sa dili magtotoo. Unsa may pakig-uyunan sa templo sa Dios og sa mga Dios-Dios. Kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa giingon sa Dios, ako mopuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila. Og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Busa, panggula kamo gikan kanila o magpalain kamo gikan kanila. Nagaingon ang Ginoo. Og ayaw na kamo paghikap og mahugaw. Unya pagahinangpunon ko kamo. Og ako mahimong inyong amahan og kamo mahimong akong mga anak nga lalaki og mga anak nga babaye. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Mao kini ang pulong sa Dios nga akong giluhan. Nahimo ba kong kapangdulan nimo? Nahimo ba kong kapangdulan nimo? Una sa tanan, amputa maigsuon. Dalay ko namong amahan, salamat sa imong pulong og salamat sa imong grasya nga ikaw gyud mo'y mag-abli sa among panghunahuna og pagpanabot. Salamat sa imong balang espiritu mo'y maglamdag sa among hunahuna aron masabtan namo og kami makasubay diha sa kahayag sa kamatuoran. Pinaagi sa pagwali nining pulong nimo, Lord, kami magapaminaw og sa among pagpaminaw makadangat mi, makadawat mi og pagtuo diha sa imong kabubuton og sa kamatuoran nga mao'y makahatag kanamo og lig-ong pagpanginabuhi isip mga anak nimo o Dios. Salamat Lord, mao kini ang akong pagampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Giuluhan nako ni nga nahimo ba kong kapangdulan ninyo? Kay tungod mao ni ang buot pasabot ni Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto. Kay bisan pa sa pagkapuno nila sa gasa sa Espiritu, sumala sa 1 Korinto 7, wala sila magkinabuhi sa Espirituhanon, kundili nagkinabuhi sila nga unod nun. Dunay bingkil-bingkil, dunay mga pagdinapigay, dunay mga nagkinabuhig kalibutanon. Mga nag-angkon nga sila hamtong nga Kristohanon apan sa tinuod mga gagmayng bata bag-ong himugso makauulaw sa tibuok kaiglesiyahan sa tibuok kalibutan og labi na bisan pa sa kalibutan kining mga Kristohanona sa Korinto makauulaw og tingalig mausab kini nahitabo kanato nga kita mga miyembro sa iglesia sa Ginoo sa atong mga kalalaing lokal nga lugar. Dali kaayo malubaran sa mga pagtulun-an nining kalibutan, nining gawi, nining pangatarungan, nining kalibutan. Nga hinuon unta ang mga Kristohanon nagyo nagpabilin sa pagtindog, sa paglakaw, pagpanginabuhi diha
sa pagkabalaan kay tungod ang mitawag kanato balaan man og mao nay sugo niya nga ang mga Kristohanon naagyod sa pagkabalaan apan mahimo lamang kini sa mga hamtong nga mga magtotoo. Busa si Pablo nining pulong sa Dios kinasing-kasing na siya nangamuyo kanila nga ayaw himuang way kapuslanan ang grasya sa Dios. Nag-ingon sa 2 Corinto 6:1, busa sa nagabuhat kami uban kaniya kami nangamuyo kaninyo sa dili pagdawat sa grasya sa Dios sa walay lamay kapuslanan. Monig hangyo ni Pablo niining konteksto ning atong bersikulo nga gitunan. Bisan pa sa bersikulo 3 nagaingon si Pablo kining iyang sugyot hinuon nga dili mahimong babag, dili kapandulan paalang kanila. Kay tungod si Pablo naagyod si inining pagpamadlong. Hinaot pa nga kining pagpamadlong dili mao'y makahibog kapandulan ninyo sa inyong kinabuhi mga Kristohanon. Kung dili kini nagpasabot si Pablo sa dakong pag-antos kanila. Pinaagi sa gugma ni Pablo sa mga taga-Korinto iyang giantusan kini sa tanang mga kalisdanan. Nagaingon sa bersikulo 4 sa 2 Corinthians chapter 6 verse 4 hanggang 10. Hinunuwa ingon nga mga sulugoon sa Dios, kami nagapaila sa among kaugalingon sa tanang paagi, pinaagi sa tanang pagkamainantuson, sa mga kasakitan, sa mga kawaladon, sa mga kalisdanan, sa mga paghampak, sa mga pagbilanggo, sa mga kagubot, sa mga kahago, sa mga pagtukaw sa kawalay kaon, pinaagi sa kaputli, sa kahibalo, sa pagpailob, sa mapuanghuron sa Espiritu Santo sa gugmang tinuod, sa sinultihan nga matinud-anon og sa gahom sa Dios, pinaagi sa mga hinagiban sa pagkamatarong alang sa kamot sa mga tuo og sa wala. Diha sa katang kadungganan og sa kaulawan, diha sa mga sulti sa pagdaot og sa pagdalay kami ginaisip nga mga limbungan ngani mga matinud-anon. Ingon nga mga wala hiilhi ngani mga nailhan na kaayo. Ingon nga mga himalatyon ngani tan-awa mga buhi pa kami. Ingon nga mga gipanagkastigo ngani wala mga matay. Mao ni sulti ni Pablo sa mga kaigsunan sa Korinto sa ilang pag-antos sa kini mga taga-Korinto, sila gyud mabadlong og sila magkinabuhi nga isip Kristohanong tinuod og mga hamtong nga Kristohanon. Kini kinasing-kasing sa pagmaymay ni Pablo, pagbadlong kanila. Sumala sa iyang gisulti din sa bersikulo 11 ngadto 13, sa walay pagpanagana ang among baba nagabungat nga na kaninyo. O mga Korintahanon, ang among kasing-kasing binuksan og dako alang kaninyo. Kamo wala makakakulangi og dapit dinhi sa among kasing-kasing. Hinunua kamo mao ang nakulangan og dapit diha ra sa inyong kaugalingong kasing-kasing. Agig balos nagsulti ako ingon nga sa mga anak, buksi usab ninyo dako ang inyong kasing-kasing. Mao ni sulti ni Pablo. Kay tungod kini mga Kristohanon nga nabandilyo sa tibok kalibutan nga naagyuda sa unod ng pagpanginabuhi. Busa, mingon si Pablo sa iyang sulti sa atong bersikulo 14, ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingong kauban sa mga dili magtotoo diha sa maurang usa ka yugo. So mao ni ang sulti ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mao po ni sulti alang kanato nga kita nagsulti ng mga Kristohanon apan hain man ang atong kinabuhi, ang atong mga taras, ang atong kinaiya, ang atong pangatarongon nining kalibutan. Nganong dali man ta mahapi nining pagtulun-an ning kalibutan, nganong mahadlok man kita mo barog sa atong pagtuo aron kita makipaghugoy diha sa mga kalibutanong pamaagi. Kini pagbadlong ni Pablo o kinasing-kasing makita nato sa tulo ka pamaagi, maigsuon. Primero, ang pagbadlong ni Pablo, ayaw pakigyugo sa mga dili magtotoo. Kay mao nay problema karon sa atong panahon.
Ang Kristohanon og mga kalibutanon murag dili na mailhan og kinsa-kinsa kay tungod pareho nagnaong. Busa mingon si Pablo dinhi sa 2 Corinthians 6:14, ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo diha sa maurang usa ka yugo. Kasagaran kining bersikulo gamito ni sa pagminyo. Tinuod man nga kini usa ka prinsipyo nga kinahanglan ang usa ka Kristohanon dili makipagyugo sa dili magtotoo. Apan kini prinsipyo sa tanan og si tibuok kinabuhi sa usa ka Kristohanon sa usa ka iglesia nga kinahanglan dili gyud makipagyugo sa dili magtotoo. Nga ang pagkamatarong makigkumbuya ba sa pagkadautan? Tanawa, nagaingon din sa atong pulong kay unsa may kigkumbuyahan sa pagkamatarong og sa pagkadautan o unsa may pakigambitan sa kahayag og sa kangitngit. Nganuman, kay tungod nining atong kinabuhi Kristohanon na ang pakigkumbuya, nagpakipag-uban sa mga dili magtotoo. Now, dili po angay nga dili mobuwag ta sa dili magtotoo kun dili ang ilang pagtulunan, ang ilang pagtuo ato kini gikumbuya, atong giangkon nga maupod kita. Ang ilang pagkadautan ato lang gidawat. Unsa may pakigambitan sa kahayag og sangitngit. Mahimo ba nga magsagol ning kahayag o kangitngit? Dili. Ang kahayag gyud mao mo pahong sa kangitngit, dili ang kangitngit mo pahong sa kahayag, maigsuon. Kitang mga Kristohanon naatas kahayag gikan tas kangitngit apan giluwas kita sa Ginoo gikan sa kangitngit aron nata diha magpanginabuhi sa iyang kahayag. 1 Peter chapter 2 verse 9 nagaingon maigsuon, apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan kita, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron kamo magapamantala sa kahibulungang mga buhat niya sa mga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Mao kanang kahimtang sa Kristohanon. Dili kita magkinabuhi sa kangitngit, kung dili kita mo labaw tas kangitngit. Busa magkinabuhi ta nga ingon sa kahayag. Efeso 5 bersikulo 8 hanggang 9. Kay bisan tuod kangitngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo og matarong og matuod. So busa nag-iingon ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 5, kay kamong tanan mga anak sa kahayag og mga anak sa adlaw, kita dili iya sa kagabion o sa kangitngit. Busa mga igsoon, mao ni atong kuhaan og leksyon ang kinabuhi sa Kristohanon nga taga Korinto. Hamtong sila, daghan silang mga gasa sa espiritu apan wa sila magkinabuhi nini. Samar po sa atong panahon karon, moangkon tang ligunta dugay natang Kristohanon apan dali akayo nato mo tagilid ngadto paingon sa kangitngit sa pagtulunan. Kay nganuman dali man mo kita og kwarta diha sa kangitngit kaysa sa mubarog ka diha sa pagkatinuod. Mahimo ba nga magkumbuya ang dili magtotoo nga naa sa kangitngit? Maigsuon, ang dili magtotoo naa gyud sa kangitngit. Nganong makipagkumbuya man ta? Nagaingon sa John 3:19 to 20. Og ang paghukom mao kini, nga ang kahayag mianhi sa kalibutan. Si Kristo na, no? Kahayag. Og ang kangitngit maoy gipalabi sa mga tao sa paghigugma kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang mga buhat. Dili sila mahigugma kay Kristo kay ang ilang gigugma mao man ang dautan. Bersikulo 20, kay ang tanan nga nagabuhat og mangilad nagadumot sa kahayag. Og dili mo duol sa kahayag nganuman. Sa kahadlok nga tingali unya masuta ang ilang mga buhat. Mauna nga ang mga taong dili magtotoo
Dili sila mo dawat kang Kristo, dili sila mo duol sa kahayag kay mahadlok man silang malantad ang ilang mga buhat sa kangitngit. Ang ilang buhat kontra sa Dios. Unod nun. Roma 8:5 ngadto sa 8 nag-ingon, kay ang mga nagkinabuhi uyon sa unod, mga makilawason, makilawas nun sa ilang pangunahuna. Apan ang mga nagkinabuhi uyon sa Espiritu o mga Kristohanon, nagapanghunahuna sa mga butang sa Espiritu. Tanawa? Ang mga taong di magtotoo, ang ilang panghunahuna naa nining kalibutan ug unsay makuha nila ining kalibutan. Apan ang tinuod Kristohanon, dili mag-apil-apil sa kalibutanong lihok, kundi sa Espirituhanon. Kay kining atong pagpanginabuhi Espirituhanon, kini mo lungtad ni ngadto sa walay katapusan sa langit. Versikulo 6. Ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Apan ang panghunahuna alang sa Espiritu musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Versikulo 7, kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod. Tanawa? Ang hunahuna sa dili magtotoo, kaaway sa Dios. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios, sapagkat tinuod dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Nganuman kontra man, kaaway man. Busa bersikulo 8, og ang mga ana sa unod dili makapahimuot sa Dios. Bisan pag unsay pagkamaayo na ng tawhana, bisan paggraduhan siya, bisan pagdoktor siya, bisan pag-engineer siya, bisan pa og presidensya siya, bisan pag-genius siya, apan kung wala siya sa espiritu, dili siya luwas nun pagkatao, siya kaaway sa Dios. Apan ang dalan sa mga matarong unsa man, kahayag. Ang mga matarong, ang mga naa sa kahayag, naagid sila nagsubay dias kahayag. Nagaingon ang Proverbs 4:18, apan ang alagianan sa matarong ingon sa banag-banag sa kahayag, nga nagakasanag sa kahayag ngadto sa pagkahingpit sa adlaw, ngadto sa pagkahingpit diha sa pagkahimo sa dagway ni Kristo. Maigsoon, kini panghitabo karong panahon na, labi na karong eleksyon o labi na ining COVID-19. Nakaibaluta, kita tas balita, kita ta sa atong mga isikataw nga nadaghay na nga matay ni ining COVID-19. Daghan kaayo nagasakit, puno ang mga ospital. Milyon na ang nasakit ni ining COVID-19. Apan daghang mga tao, mga edukadong tao, mga graduhan nga mga tao, mga maalam, mga iladong mga tao, dili mo tuog COVID-19, dili kuno tinuod ang virus. Nga naman, kay gibutaan ang ilang mga pangunahuna. Kay balo ba mo, kung kita nagatuo sa COVID-19, nga kini wala pa'y tambal o ang maigo nini mamatay, asa man tatawag? Sa Dios. Nga naman, nagsalig ta sa Dios nga ang Dios may katubagan sa tanan. Apan kining mga tawhana nga graduhan kaayo, bantog nga mga doktor, bantog nga mga engineer, dili mo to COVID-19, why pagsalig sa Dios? Tanawa, nagaingon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Sa ilang pagkabutang ang mga hunahuna sa mga dili magtuto, gibutaan sa Dios ni ining kalibutana. Kisa may Dios ni ining kalibutana, ang Yawa. Aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Gibutaan sila aron dili sila makakita diha sa kahayag sa maayong balita nga nagasulti dunay Dios o ang atong kaluwasan naa sa Dios. Dili sila musalig aron dili sila mutawag sa Dios nga gamhanan sa tanan, kay ang kabubuton sa Dios pag-abot sa katalagman unsa may gipangay sa Dios. 2 Chronicles chapter 7 verse 14, kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan mapagpahig
absanon sa ilang kaugalingon og magampo og mangita sa akong naong og mutalikod gikan sa ilang mga daotang dalan, nan ako magapatalihog gikan sa langit og magapasaylo sa ilang sala og magaayo sa ilang yuta. Dili sila mutuon niya na. Dili sila gustong moampo, dili sila gusto magpaubo sa tubangan sa Dios. Subusa nahitabo kining pandemic kay daghang kayong garbong nga mga tao. Kinanglan nini magpaubos, moampo, magpangita sa Dios, maghinulso sa mga sala. Kay kita bisan Kristohanon, wala na tay pagsalig sa Dios, nagsalig ta sa atong kagalingon pagtuo. Nakibalo nga kabubuton sa Ginoo tanan nga nangitabo, dili kini aksidente, dunay katuyuan niini mga igsuon. Kinanglan nini mobalik ta sa Dios. Mao ba ni makapandol ninyo? Nakapandol ba ni sa inyong dalan ning pulong sa Dios? So unsay badlong ni Pablo? Primero, ayaw pakigyugo sa mga dili magtotoo. Ikaduha, ayaw iyugo ang pagtulunan ni Kristo o ang pagtulunan ni Bilyal. Ayaw sa gula. Basaw nato ang atong bersikulo. 2 Corinthians 6:15-16. Nagiingon, unsa may pakig-uyunan ni Kristo kang Bilyal. Si Bilyal mao ni ang yawa. O unsa may iya sa magtotoo nga kapakigsaluhan sa dili magtotoo. Versikulo 16, unsa may pakig-uyunan sa templo sa Dios o sa mga Dios-Dios. Ang Dios-Dios dili kay kadtong mga estatwa lamang kundi kun unsay gituohan sa tao nga labaw sa Dios, iya kanang Dios-Dios. Kay kita man ang templo sa Dios nga buhi sumala sa giingon sa Dios, ako mupuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawan. Mao ni kaduha nga badlong ni Pablo, ayaw iyugo ang pagtulunan ni Kristo og ang kang Bilyal. But pasabot, Kristohanon og dili Kristohanon dili mahimong magsaw. Dili mahimong magsaw. Kay unsa may iya sa magtotoo nga kapakigsaluhan sa dili magtotoo. Maayo ang ato kung unsay nato watay lain kundi si Kristo atong ihatag, atong isaw ngadto sa dili magtotoo. Apan ang magtotoo unsa may ila. Dios nang nanila. Di mahimo nga atong pagkasawhan. Unsa may pakipag-uyunan sa templo sa Dios o sa Dios-Dios. Mga igsoon, kita nga magtotoo, kita ang templo sa Dios nga buhi. Versikulo 16, unsa may pakig-uyunan sa templo sa Dios o sa mga Dios-Dios. Kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gingon sa Dios, siya mupuyo sa sulod nimo, siya magalihok diha kanimo, siya mahimong imong Dios og mahimong katawan. Dili na ta sa atong kaugalingon mga igsoon, sumala sa 1 Corintios 6:19 nagaingon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo? Og nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na sa inyong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Unya karon makighilawas ka sa Dios. Kanang Dios mas maigsuon, usa na ka gihulagway na didto sa 1 Corintios 6:18 nag-ingon, likayi ang pagighilawas, ang tanang ubang sala nga pagabuhaton. Natanan nato og konteksto sa versikulo 17. Nagaingon, apan siya nga nahiusa ngadto sa versikulo 16, I'm sorry. Wala ba kamo masayog nga siya nga nahilingkit ngadto sa babayeng dautan, nahimong usa ka lawas uban kaniya? Tanawa. Kita gali makiglingkit diha sa dautang babae sa pagighilawas. Pagighilawas ka nang wala pa sa kasal.
Kay sumala sa nisulat ang duruha mahimong usa. Bersikulo 17, apan siya nga nahiusa ngadto sa Ginoo nahimong usa ka espiritu uban kaniya. Busa nag-ingon sa 18, likayi ang pakighilawas. Ang tanang ubang sala nga pagabuhaton sa tao anaara sa gawas sa iyang lawas, apan ang taong nakihilawas nun og nagpakasala batok sa iyang kaugalingong lawas, siya nakasala sa Dios. So busa kung kita ang templo sa Dios, nagpuyo ang Dios kanato, mahimo bang makighilawas ta sa mga Dios-Dios? Sa babaeng dautan? So dili kana mahimo. Dili gyud kana mahimo. Sama sa politika karon. Kapoy paminawon nga daghang Kristohanon nga templo sa Dios, nagtuo nga templo sa Dios, apan nakipaghilawas sa buhat sa politika. Nangagsuon politika, grabe ang kahugaw niya sa tanan. Mas hugaw pa ni sa showbiz. Di man naadihang limbong ng patayan, magsuon, mag-away, magduntanay na ang mga witik na mga hip-hip aron makadaog sa ilang pagkakandidato. Manabwag og hip-hip maigsuon. Hugaw kayong politika. Unya ang mga Kristohanon namusawom niya na, maligo niya na. Tanaw na to ang hip-hip o witik sa balang kasulatan. Primero, Exodus 23:8. Unsay giingon dito? Dili ka magdawat og hip-hip o witik kay ang hip-hip nagabuta sa mga adunay igtatanaw og nagtuis sa mga pulong sa matarong. Ikaw matarong ka, Kristohanon ka o leader ka sa usa ka iglesia, naani mong kamaturan, nagwali kag kamaturan, apan kumudawat ka og hip-hip, imong gituis ang kamatuoran. Proverbio 17:8, ang hip-hip daw usa ka hamili nga bato diha sa mga mata kaniya nga nagabaton niini. Sa bisan diin kini muliso, kini magamauswagon. Tanawa na kung saan hip-hip o kanang witik, angay man ang buhaton o kuptan sa mga Kristohanon, labi nagpastor ka o leader ka sa iglesia. Ecclesiastes 7:7, sa pagkatinuod ang pagpanlupig makapabuang sa manggialamong tao og ang hip-hip nagalaglag sa salabutan. Mo ni makakuha og salabutan sa katao. Bisan pagpastor ka, mawala gyud ang salabutang espirituanon diha kanimo kay yutan-on kalibutanon unudnon ana nimo. Unya ikaw nga templo sa Dios, makighilawas ka sa templo sa Dios. Kung ikaw Kristohanon og labi na leader sa iglesia, kasaligan ka kaha sa espirituhanong butang alang sa kaligunan o kaluwasan sa imong mga katawan. Dili ba usa kini ka kaulaw? Kaulawan ni. Tanawa. May baw ani tanan, mukuyanap ning balita bahin nimo nga na ikaw nang hatag og hip-hip og nag-leader ka sa hip-hip. Mukuyanap na. Nagdaot ang naong ni Kristo sa imong kinabuhi. Kinahanglan kitang mga leader, magpabiling kitang balaan nga kasaligan. Sumala sa 1 Timothy chapter 3 verse 1 ngadto sa 5 nag-ingon, kasaligan kini nga pulong kon adunay magatinguha sa katungdanan sa pagkaabispo, ang iyang pagginapatinguha maoy usa ka buluhaton nga hamili kayo ang magwawali. Og ang obispo kinahanglan dili badlungonon og siya usaray asawa, mapugnanon sa kaugalingon, mabuot, maugdang, maabiyabihon, maayo sa pagpanudlo. Dili palahubog, dili tigpanukmag, inunua malumo, dili palaway og dili mahigugmaon og sapi. Kinahanglan magamaayo ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay, nga magadumala sa iyang mga anak aron sila
masinugtanon o matinahuron sa tanang paagi. Kay kun ang usa ka tawo dili makamao nga magdumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya sa pagkatagad sa iglesia sa Dios. Mga igsoon, nahimo ba kung kapandulan ninyo? Sumaw na primerong pamadlong ni Pablo, ayaw yugo sa mga dili magtotoo. Ayaw iyugo ang pagtulunan ni Kristo o ang bilyal. Ikatulo, luwasa ang kaugalingon sa yugo. Unsaon man, mugula gikan kanila. Atong basahon, versikulo 17 ngadto sa 18. Busa panggula kamo gikan kanila o magpalain kamo gikan kanila. Nagaingon ang Ginoo. Ang Ginoo nagaingon. Og ayaw na kamo paghikap og mahugaw o nya paghinangpunon ko kamo, pagadawaton ko kamo, ingon ang Ginoo. 18, og ako mahimong inyong amahan og kamo mahimong ako mga anak nga lalaki og mga babae. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Dili si Pablo nagaingon ni, si Dios mismo nagaingon kanimo. Mugula ka kanila, mao ra kinahanglan buhaton nimo. Mugula ka o magpalain gikan kanila. Kinahanglan dili ka masama nila. Mingon sa Ginoong sa Kristo sa atong mga magtotoo, labi na sa mga magwawali, kita ang kahayag. Kinahanglan madanag kita, mailhang kita, sahi sa mga naas kangitngit. Mateo 5:14 ngadto sa 15 nag-ingon, kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayud may masalipdan. Ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kundi sa ibabaw sa tungtunganan og kini magaiwag kanilag tanan nga naa sa sulod sa balay. Busa nagaingon dinhi megsuon nga ang Kristohanon kinahanglan mulandag yun ang iyang pagkahayag, dili itago, dili ibutang dito sa hip-hip, dili ibutang dito sa mga pagtuuhan mga tawo nga manggialamon nga way pagtuo sa COVID-19. Dili ka diha mo sagot, kundi nagaingon sa versikulo 16, pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat og daigon nila ang inyong amahan nga ana sa langit. Nang kung ikaw musaom ni ining ilang pagtulunan, mawala ang imong kahayag, ikaw usa ka kaulawan diya sa tubangan sa Dios. Kristohanon ayaw paggapos sa imong saad kanila. Kung ikaw nakasaad man ng mga tawhana nga ikaw na makipag-intra kanila, makipagyugo sa ilang binuhatan, kinahanglan imo kining balikan, mangayo kag pasaylo ngadto kanila. Nagaingon sa Proverbs 6:1 ngadto sa 4, ikaw nabitik tungod sa pulong sa imong baba, ikaw nadakpan tungod sa mga pulong sa imong baba, buhata kini karon, anak ko, o gumawas ka sa imong kaugalingon, sanglit ikaw nagapos sa kamot sa imong isig katawo, lakaw, magpaubos ka sa ilang kaugalingon o magpakiluoy sa imong isig katawo. Ayaw paghatagi og katulog ang imong mata, ni paghinanok ang imong mga tabon-tabon, gumawas ka sa ilang kaugalingon, ingon sa usa ka lagsaw gikan sa kamot sa mga ayam, o ingon sa usa ka langgam gikan sa kamot sa mga ngayam sa langgam. Kinanglan malingkawas ka niya na megsuon. Doon nga to, balik dito, ibalik ng unsa nang imong nadawat diha nga katungdanan. Unsay katungdanan nimo sa kalibutan, buhi niya na, gulan niya na, magpabiling ka na lain sa kanila. O magmasinugtanong ka sa pulong ni Kristo. Kaya ang tinuod Kristohanon sa diha nga makaamgo sa iyang kasaypanan, dili magapabilin sa tunaan sa kasalanan. Sama sa batasan sa usa ka masokihong anak o prodigal son.
Sa diha nga siya nakaamgo sa iyang kaugalingon, sa iyang sala, makita nato sa Lucas 15:17, apan sa nahiulian na siya sa panimuot, sa siya naghinulsol. Mingon dito sa versikulo 18, sa iyang pagkahuna-huna, mutindog ug muadto ako sa akong amahan og ingnon ko siya, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Mangayog yung pasaylo, maghinulso may igsoon. Karon, kung kini imong buhaton, nga ikaw makiuli dito sa mga tao nga naggapos ka tungod sa imong mga baba, kay gusto nimong mukita, gusto nimong naay imong ganansya, may igsoon pangkalibutan na ang ganansya nato unsa man. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So magkinabuhi ta nga mga anak sa Dios. Tanawa sa bersikulo 18 sa atong teksto, og ako mahimong inyong amahan, og kamo mahimong ako mga anak nga lalaki, og mga anak nga babae. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Nan, kung nagpabiling tang nakigyugo didto sa mga buhat nin kalibutan, makaangkon ka kang anak ka sa Dios? Dili. Ang giangkon nga anak sa Dios ni ining bersikulo nato 18, kadtong muhigawas sa laang sa kalibutan. Og miingon ang Ginoo ang pulong, og ako mahimong inyong amahan, og kamo mahimong akong mga anak. So gusto mong mabalik ang pagiging anak mo sa Dios? Paghinulsol, maigsuon. Sumala sa gingon sa Roma 1:2, kinahanglan atong i-sakripisyo, atong ihalad ang atong tibuok kinabuhi, lawas nga buhi ngadto sa Dios. Basahon nato. Roma 12:1 ngadto sa 2. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios, tungod sa iyang pagluwas kanato, sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Maigsuon, atong ihalad ang atong lawas nga buhi, buhi sa pagkamatarong, buhi nga isa ka luwas nun nga giluwas ni Kristo. Unya sa 2, nagaingon, ayaw kamo pagpahiuyon nining panahuna sa kalibutan, kundili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, pinaagi sa paghinulsol, talikdi ang sala, ug balik kang Kristo. Nganuman, aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Samtang nakadiha, nagtuna ka nining sayop, nining pagtulunan nining kalibutan, ng buhat nining kalibutan, labi na sa politiko, igsuon, wala ka sa kabubuton sa Dios. Gawas kung maginulsol ka. So nahimo ba ning kapangdulan ninyo kining akong pagwali, kining akong pagbadlong nga gikan sa pulong sa Dios? Ang Dios mo'y nagbadlong kaninyo. Nahimo ba ning kapandulan, maigsuon? Now, moangkon ta, maigsuon, nga ang Kristohanon dili perpekto. Makasala lang gihapon. Apan katungod Kristohanon, dili siya magapadayon. Kay sila, dili mga ulipon sa sala. Sila'y dunay balang espiritu nga mao'y magpahinumdom nga sila mga anak sa Dios. Tanawa, Roma 8:15 ngadto 18, kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mga hadlok na usab kamo. Hinunua, mao'y nadawat ninyo ang espiritu sa pagkahianak. Sa dihang managtuaw kita sa pagpangamuyo nga nagaingon, Aba, Amahan. Ang espiritu gayod mao ang magpagpahimatuod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios.
Og nga kung kita mga anak nan, mga manununod diay kita, mga manununod sa Dios og mga isig ka manununod uban kang Kristo, kun moantos man kita sa uban kaniya aron pagaymayaon usab kita uban kaniya. Giisip ko nga ang mga pag-antos nining panahona, nining kalibutan, nga di ta mag-apil-apil ang kalibutanong pangatarungan, dili takos sa ikatandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. Mao man ang atong kayamanan, ang atong pagkadato moabot dili nining kalibutan. Mga igsuon, kinahanglan gyud nga mag-usab ta gunawna. Dili ta magsalig sa ganansya sa sala. Sama ni Moises, bisan pa si Moises nga didto nagdako sa Ehipto, didto siya nahimong prinsipe, magamhanang tao, apan sa pag-abot sa pagka hunahuna niya, pagkaamgo sa iyang hunahuna nga siya dili taga Ehipto, kundi siya usa ka langitnon anak sa Dios. Unsay gibuhat ni Moises? Hebreo 11:24 ngadto 26 nag-ingon, tungod sa pagtuo si Moises sa dakuna siya, wala mo sugot nga pagatawgon siya nga anak sa anak nga babae ni Faraon, nga nagpalabi pa hinuon sa pag-antos sa mga pagdagmal kauban sa mga tao sa Dios, kaysa pagpahimulos sa lumalabayng kalipay sa pagpakasala. Iyang giisip ang pasipala nga pag-antuson alang kang Kristo, ingon nga labi pa kadakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto, kay siya nagtutok man ngadto sa balos. Buhi Kristiyano, kinabuhing Kristiyano, wata magtutok nining kalibutan. Ayaw ilansang inyong mga tiili ning kalibutan. Kinahanglan magtutok ta didto sa giandam nga ginarayan sa Dios. Tuwa nga atong dakong bahandi nga dili katandi nining kalibutan. So busa, ihalad nato ang atong kinabuhi, ang atong lawas nga buhi ngadto sa Dios, nga mao ang atong pagsimba kaniya. Huna-huna ang dakong kaluoy sa Dios nimo sa pagluwas diha nimo. Ayaw pagpahiuyon sa naong sa kalibutan, kundili unsay buhaton nato. Mateo 6:33, apan maoy unahan ninyo pagpangita ang ginarian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. Og unya, unsay panaad, katong atong gipangandoi nining kalibutan nga ganansya, diha sa pagsunod nimo sa ginarian sa Dios og sa iyang pagkamatarong, og unya kining tanang butanga, mga butanga, igadugang ra kaninyo. Ang Dios mooy maghatag og panalangin nimo, mao di kalipay. Ayaw ikalipay kanang giingong panalangin ning kalibutan gikan sa mga hip-hip og sa mga witik og sa mga pagtuo ng mga kinadmanong tao nga way pagsalig sa Dios, kundili ngadto sa atong amahan nga daw kita mga anak sa Dios. So ayaw pagpahiuyon sa naong ning kalibutan. Talikdi na kini og padayon sa pagdanag nining kalibutan. Nagiingon ang Proverbs 4:18, unsay giingon dito? Apan ang alagianan sa matarong ingon sa banag-banag sa kahayag. May igsuon. Murag kadlahon ba? Nangitngit o niya nagkaanam og kahayag paingon sa hingpit nga adlaw. Nga nagasanag sa kahayag ngadto sa pagkahingpit sa adlaw. Mahingpit ra ta sama ni Kristo. Subusa may igsuon. Akong pangutana, sa katapusang pangutana, nahimo ba kong kapangdulan ninyo kay tungod na madlong ako? Kung kamo napandol ka nako sa akong pamadlong, si Kristo mo iyong gipandulan. Di manina. Kaya nag-ingon si Kristo, kadtong nagadawat ka nako, nagadawat usab sa akong amahan, nga nagsugo ka nako, apan kadtong wala mo dawat ka nako, wala mo dawat kaninyo, wala po mo dawat samahan. So maigsuon, hinaot pa, makahimunig dakog kausbanan sa atong pagpanginabuhi, isip mga Kristohanon, tinuod nga Kristohanon.
Amen. Ampo ta maigsoon. Salamat Ginoo nining imong mga pulong nga mooy nakagugba sa among kasing-kasing aron makita namong kahayag kay tungod kami gingit-ngitan nining kalibutan, nining panaad ning kalibutan sa mga temporaryo nga mga pagdato, temporaryong kalipay. Apan Lord, hinaot pa mahimo may tabo ang kinabuhi ni Moses sa amo nga wala gud namo tagaig-tagad nining kalibutan kundi maglantaw kami sa among pahandi nga nagahulat kanamo nga tinapigan sa Ginoo didto sa langit nga dili mahanaw, dili molubad ug walay pagkausan. Salamat Ginoo. Mo kining amo pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.